Sura ni gwapo tay. Kita gyud magpaabot tong uyab. Una- Love! Oy, love. Sus, Saan ka? Miss Lindot na lang to nagtalikod ka labay kay gwapo kay katan-aon. Taon sabay ka love. Ano kaya maka? Unya lab nagpasig ko pangita nimo kay lagi na ko'y tuyo. Atong adtuon ato ako ang mga amigo, imong mga amigo kay sus lab. Naglalis-lalis ra ba to sila lab kay katong usa naibog sa usa. Nya ang katong usa wa naibgan. Ako tong amang? Oh, Oo. ito ba na atong kuan kay kita mo pasabot nila unsa ilang mga gusto ipasabot sa usag-usa. Bitaw no? Ato. Ay lab. Oh. Ay tara, deng upat lab oh. Oh, naaragi tinura. Sus, uy. May rasad uy kay din ata mula silang balay ba. Ari na lang tasos daan po na sila sa una lab. Uy ato sa una diri sila sa sapa naglalis karon sa kalibunan na pud. Na ato adton kay may nang ato na jud na silang ipasabot karon dayon unsa na ilang gusto Na ipasabot. murag wa ra ba sila makagsinabot oh. Umugan awa naglalis na ambot na. Tungo. Kamu ba? Kamu ba? Ato buka dito lab. Kamu ba? Naglibog na jud ko ay. Unsa man jud gusto nimo ipahayag sa nila jud? Unsa gusto nimo isulti nila? Kay wa jud mo nakasinabot ay sa kami mo may kasabot. Gusto ko na love. Ah, dili daw siya ganahan ani sila duha uyab. Ah. Di siya ganahan ani. Kaya ang ganahan ka to kay ambot lang basta guro mo sayaw. Umabro na. Wiggle-wiggle Oh, siguro. wiggle-wiggle nya kani basta hindi kay ba mo wiggle-wiggle. Nya ikaw ngano nga naman imong naw? Aw, ang iyang pasabot guro lab silang duha di ay uyab. Dapat sila day tuani. Oh, Sila duha uyab. Nya kani siya di kuno ganan ani kay gamay kuno ayo. Yaha, amis kan ako di ko gana gamay eh. Nya ikaw unsa gusto nimo ipahayag? Gusto kay dako ko man. Mura ko kadako ani. Ang kani? Oh, Unsa pareha jud nimo lab. Suma ikaw gamay kay ka pero dako kay kagkuan, di ba? Na ikaw unsa may gusto nimo isulti? Gusto mo iyang isulti lab buka sabot. kuan ko no. Kanang Ang bit pasabot nga. Mamatay ko nung makuhanan ko na siya sa ari. Iya ko nung amang. Matay. Ambot na. Wa ko kasabot basta kay lab. Murag ang mas ayo ani kung pwede ug musugot sila daw duha ganahan mo ka maguyab kay puro putot. Oh, Ah, bauli. Ay. kay bagay kayo niya sila duha puro taas. Anak guro. Oh, bitaw. Nya di man sa ganan og kani di ganan kay in love lagi kay sila aning duha. Oy ambot na. Nya. Ako man siya pasabot. Hoy, hoy, hoy. Asan mo tula pa dong? Hoy, hoy. Oh, saan mo lalap? Sama na sila. Tambagan noon, nanaga na noon. Ambot wa ko kasabot. Mura na tag nayabag ani. Saan taman sila? Ako'y naglibot niya na ba imbis. Sila na nabuang, naapil na ng tagabuang ani. Oh, bitaw.